walay kompleto na siya sa gulay from the garden. Lagi ka din na guys. Diyan natay beans. Hi! Pamli. Diyan itong lumpia gamay na nasa guys kay na may ni order before ko nag-display. Pati ng bagyo beans. Gabi. A few moments later. Hello guys, good morning. Sumartis na nung guys nga start na may luto. Nakikita na rin sa bawang di ako na mabalhin ang suga. Sumaga ang guys, busy na kami meron. Ano, assistant na rin si Nicole. Katuningan nga. Okay, trabaho si Nicole. Pana. Siguro mo kahibaw nga okay, applyan ang kuandron. Buhat pa tas applyan sa limpi. Yugasan nga guys, talong nila. Sudi ka na rin sa garden. So, nakutan ko og asaya. Nakutan. Busy ang atuhang kuandron guys kay hinanglan ta maning kamot. Okay, wait lang daw kayo yung baso ko. Ha? Okay, wait. Kasi dapat ni kanina. Likod. Baso na. Tubig ko eh. Ay na ano? Mana? Mana? Usok na tubig. Na siya sa gulay from the garden. Lagi ka din na guys. Diyan natay beans. Hi! Pamli. Diyan itong lumpia gamay na nasa guys kay na may ni order before ko nag-display. Pati ng bagyo beans. Gabi pa ko nag-post na ni guys nga magluto ko. Kuha na sila. Na-order na. So guys, manghihipos na ko kay kuan. Nahurot lang sa daan.
buwad miskuan kay grabing kainit na gibuhat ng mga pum. Agubang pum ni higdaan ni Crystal tos baybay na magibutang. Kana siya kay murag bugat-bugat man na siya. Kanang musuri na ko guys kay nang gawas ng mga estudyante, mana sila paliud to siguro. Bati ta guys kay anak ko ka bil sa atong kuryente ron. Una ko guys. Kanay mga nanay dari nga nang iudto. Chocolate o buko pandan. Chocolate, buko pandan, ice candy. Asa naman itong mga mother diri? Napay vlogger, napay negosyante. Hala, ayahay ko nung ka guys oh. Kasi nakayahay na natin estudyante. Oh, ay yapon. Ariyata. May dagang estudyante. Ay, ice candy. Tag 10. Asa ko no te? Lantawa ko te. Nami ni skin day. Kay puro gatas dud na. Na doon na siya chocolate. Mats! Ah, Pila? 10. Naini ko kung number. So guys, ito na guys. Unom ka chocolate? Ah, ano? Dili kag buko pandan naman si buko. Apili yun. Tulo ka buko. Mo ni siya pinaka grabe dire sa wala ko gani ko dalang kwarta. Sorry, madam. Mo ni siya pinaka grabe nga manindahay og kuan ice candy. Pila tanan diri be? 60? Wait na ka. Oh, kini namalit dagan king namalit dere guys. Oh, Agis. kini siya moy tindira nga guapa. Taga video na ko. Sako plastic. Nalabuan na namo si Bukuting. Nalabuan na namo si Bukuting ha. Amo nang gilabuan si Bukuting. So, wa pa gali katilaw. Wa pa gali katilaw. Lami jud siya. Pwede mangutang? Pwede mangutang og kuan milyon. Sabi mo utangan og milyon diri ron. Unsay gibuhat mo anite? Ha? Unsay gibuhat mo anite? Kay nga naman lami. Nana say kuan nga ng Oreo. Wa pa ka naman yun to. Punan pa na nimo? Sumani akong kumari maguna ko ni nga suki. Asa man nimo danon nimo ha? Iyang asawa. Ha kay kuna duha? Asa man chocolate? Maninda man ko kada buntag diha oh. Ako pa hala na ana akong bana. Duha ka chocolate? Asa man isunod diha? Hi. Dali ay. Wala pa. Wala pa. 10. Sa man gilamian ka kay nganong ning paliton kag usa. Ang laki kay makakita ba siya nga. Lawat. Ayo kay wala mo pa itundan ulol kaya. Tambal bayad sa mo ate. Tambal. Wow. Balik punig lima ka bukte. Hubak na din eh. Asa man na chocolate or Ah. 5 ka? Chocolate? Dili, tulo ka Chocolate. tulo ka ni nana, tulo ka green o Nagana bunga mo kalabasa no? Nyara. Sabay mo kana rin mo pakanon? Unyara nig humagkaon ha. Oh, magkaon. Ngano napula man ang mata? Wala pula. Napula ang mata. Ay tigyawa ay nay piskat. paingon. Guys, magawa ko balik. Okay, nahurot aghan ko ano, kuha sa ko balik. Nak! Nahurot nak! Sudlis balik be. Kuha kay nahurot. Di na may daghan akong gibuhat dito. Hala, ugma na pod.
Ano man, lami? Ugma na po, ha. Lalanas papa, oh. Ugma na po, ugma. Pag saan natin. Ah, ugma na, ha? Saan natin, ugma po. Oh, palit na mo guys, kinde. Palit mo guys, kinde, chocolate, buko pandan. Highway sudan. Chocolate, ice candy, chocolate, ug buko pandan. Okay. Kasi kana. Wa pa humagkaon unya nang humagkaon. Tagpila. Nimba kaduhang balik na ko kay nahurot naman. Tagpila. 10. 10. Nang humagkaon. Game? Uy, wala na ba? Ala na manig. Sige. Ge. Ayun. Like and subscribe. Like, follow, and block. Ihuman ko nagpalo, i-block ba dayon. Followers. Si Raisa oh. So, Raisa, daga followers. The vlog. Hi, guys. Hi, guys. Raisa, good afternoon. Si Jose Raisa. Kay magbalik-balik ka. Naiuriyo na siya nga kuan. Basig mati nga mga Oreo na siya o nga ginugbok nga Oreo. Chocolate. Chocolate ka gagmay ba? Ang brand. Oh. Sa manong brown, chocolate Milo. Nanis J kuan ha kanang tawag dito. Lagi mo niya. Nana siya kanang Oreo nga gidugmok na Oreo. Oo, usapon. Sa imo ha. Riyan eh. Ako, Sarah. Ako, usapon. Lamat. Sa pudi mo. Chocolate. Utang di Robe. Ulang dos. Daghan kag kuan chocolate mo. Utang hangyo. Sa may imo ga. Kulang akong dos. Di Robe lang dos piya. Oh. Ang Robe, kulang dos ang kwarta. Sa may imo chocolate. Oh. Chocolate bitaw na. Dito at Nana siya. palito. Maningil ko na to si mong tindahan na bitaw. Oh. Hala, dako na siya oh. Nana siya kuan oh. Pila man? Kay na may nasubra bitaw nga gamay nga pintura. So ang pintura diha. Kay mo man ilang kwarto ni Cristel. Na andyan gipagawas yung mga room dito sa gawas guys kay hang gipangbuwad sa init. Sa kanang rate di pa na mabalhin na to sa kusina kay magtawag pa pud ko og katong technician para pabali na pud ni kuryente padung dito sa kusina ba. Diya ka na wa pa na siya tiwas og kuan kay nagkuwang ang gamuhang pintura o kuan kani gamay na lamay nabili na kas ara gali na giingana. Kay kuan man ni sila plywood man ni nila. So ano po sanggi butangan karong lamdag-lamdag ko dari yan ah. So ma'am ni among sala guys diya. Kani amo namang among TV na kay amo naman gibali na sa kusina kay okay ra man adto ato mi mag-video ki. Kani siya guys ahon siyang pinturahan kay naa nga kuan na pinturahan na siya sa bug aton. Kay dugay na kaadto ni siya guys bago pa may dari sa Cebu. Kala mga katas ni sa mga paningkamot sa una bitaw tour guide. Kala pang among TV pang tour guide ra pud na siya na guys. Diya, nikamot lagi kurun guys, kay rong naatay masud sa atahang panudlanan ba, bitaw. Naatay masud sa atang tinigom bitaw. Kuan, tigom ko guys para mahuman na daning forward. Kay si Ma'am Bidaghan kadto sa gasto ron guys, kay Cristel isang eskwela. Dako kadto kuan maikog na ta guys kay arang kadako kadto sila ganang gasto ni Cristel. Kay di jud lalim magpa eskwela ta og nursing kay daghan kadto kinahanglan. Sabi na to mga libro, mga kuan, mga gamit sa kuan di man to apil sa tuition. Nja daghan kadto kuan lagi guys kanang gasto ni Mambi. Grabe siguro sa nakatuig pa nas Cristel upat pa nakatuig manang daghan sa gasto. Mana magtabang-tabang ko ni jag panguan. Mo sa mga kinahanglan ni Cristel mo tabang pug ko. Kay dako na kadto sa binayad sa isang tuition. So tag sa Razay pareha nga na ni Mambi nga mo pa eskwela og kuan. Pero di ra si Cristel guys agi jang gipa-eskwela daghan kadto sa gipa-eskwela nga nakahuman na manang daghan kadto og grasya si Ma'am Bisminda kay kuan kanang
Daghang kasag tao nga bitaw gitabangan. Siguro guys, kung ako ra siguro pud nga wa ko'y anak, nya wa ko'y kanang ang tanang pamilya ang natabangan pareha di man bisminda tanan niyang mga pagmangken, mga pagumangken siyang bana, mga tanan niyang kuan diyan nang ipa-eskwela. Bisag dili diya kadugo guys, diyan nang ipa-eskwela. Tulabi na iya mga kuan na sa Cebu City. Nakakadyon sa kuan pa-eskwela. Diyan wala lagi na puhon kanang ako magtigom lagi ko kay para ma-forward na mo ni maliautan na dito sa gawas guys. Kanang matangtang naning kani mag-layout na ko diri nga na anto dadto kay magpahimo og kanang kwarto. Unsa malagi na guys kanang di lalim magpahimo og bayron. Kaya rang kamahal kadto mga materialis. Dari ang mga materialis labi na karon nga nagmahal na jud taman. Malaging yun yung mambi ano sa pakuno ko magpahimo unya na kuno mo mahal na manang dako kadto kong pasalamat niya guys nga diyan nang ipahimo niya mo kusina kay des ni aging adlaw aron kasi kadug unos kanang nakampanti na jud mi nga di mo lupad ang among kuan kanang di na mi mga nagsuk bitaw asa diyan na mi masuksukan dari sa among kusina kay bisag aron kasi gagazog unos guys di man siya ma tibag di siya ma basta na pagka kuan na nas unos guys nga wala na sa aran ng kaligon di bitaw sa una nga makita mo nga maglupad-lupad pa ng mga atip kay haratong gipang banganan ra to na og kuan ipang banganan ra to na alambre karon di na siya makakuan anong Disney agi gabi nga diring ulis kristil ni dugmi kay araban kasi gakadug unos na tumba na galitong kuan dadto unsa tuaghang mga pum lagi dadtong kuan gipang buad na mo kay Disney agi kuan lagi nangabasa to lain man ang pum guys lahi man og mabasa kay mura mag laig baho ba di ko ganahan kanang murag amoy panos so ana siya gipang buad dari guys sa kuan mas dagat kay grabe kainit. So ang gitang tangan ag pum ni Cristel og sapin. So ano sa gitang tangan og sapin guys kay nabasa mo gud ni ara man kainit. Kani pud ako pinigbuad kada adlaw kay arong di lagi mag-umog bitaw kanang murag amoy umog. Ang dagat guys arang kalinaw na. Gapo nang inhas mamis papaidin ja may kuha. May kuha nang inhas ni. Kay among hunasan dari di pareha bitaw sa uban nga dagat nga daghan kadug sud kay dari man gud guys daghan kadug mo ganahan lagi ta kumukaon katong nay kuan katong nay murag pansit-pansit bitaw kay nakakita ko sa TikTok ba nga arang lamia kadug sa kaon ba so na grabing kainit guys na dagat diya guys nakahalinan day ko daghan kadug nga high skin di nakaduhag balik ko daga hapong sudan pa guys wa pay alas 7:30 nahurot na pud daghang sudan kuan ra hinunto ka ng utan, pansit ug katong magyubin so lumpia ang lumpia jud kanang nagprito pas ni kul daghan na kadto nagatang kay ilang pangbawon lagi sa mga bata kuan to vegetable lumpia halin kadto to mga vegetable lumpia mga bata bawon nga magkugir lagi ta guys balag kanang ara na din kuan na guys ara na din ang kabisi sa tanan nang hinlo pa ko dadto sa kuan kay sini ko lagi guys na ay kuan na ay mga tawag dito di man siya magpatanaw guys na ay mga pantal-pantal ba nga ni sakit pug diyan kanang nay murag mga kanang tawag dito dupang man siguro or kanang basta nagmantal-pantal diyan tibok lawas diyan ginagang bidyuhon kay kuan masig na ay maka-advise pud ani ba di man siya magpa-video tabang po dyan na ganihang kadlawon lagi pang nuan sa pag-ulin hagi ka naninda natinga ko kay nganong naghana ka siya og mga pantal siyang lawas nga sakit ko nung dyan dyan kuyawan na guys kay karon daghan ka absent sa mga nag-eskwela dara guys kay daghana ka og kipanghilantan uso jud ka duro naghilanat dyan nag-uupog ka kay si Alit po nag-send po nag video sa among group chat ba nga kuan si Aliana na inihubag sa dani ba si Alit po gilantan uso lagi ron naghilanat manang ako gilantan ko nimbasig jud ko nga maadyo ko guys kay di jud pwede nga mag higda ta kas arang adlaw sa radyo ko adlaw ka higda nga di na kaya jud ba danti to ako guys umulakaw na ko guys maglikay na ko ni Dante manang ganiha pag paninda na hagi kuha na sa ni Nicole gi priso na kay di man pud siya magpahakot kay mabuang man sa saktan manang
kuan na naman jud mi tago na naman jud mi ang gawas mi. Kung gawas sa kalsada kinahanglan lipaton siya ba. Kay ug di ni mo lipaton na makujog na maka kuan na pud nas kalsada lagi. Katong time man gud ganing kujog to siya namo ba nga nag-deliver mi kubasa anja. Pagtawid na mo sa datos kapilya, sus kay namin yung tagbo ni diyang iro. Dito sila nagibugno sa tingas kasada. Ja, timing po nga na ni Agi nga motor. Ja, nag-drive. Pag umangko ni Paidi ang drive. Ja, mo lang ito guys, naas sa madari, naas tuhod, naas dari dilid. Mo ito nga. Lagi ko nga. Danti lagi makagoo. Mga puno-puno sa itong mga problema lagi. Anong ako na trauma pa dyan ko. Dari ko guys kay hangin man dari mag-istorya. Udah to aramang kainit. Ja, salamat ka dyan inyong tanan guys. Salamat sa inyong pag-love. Salamat ka dyan ni Mambi. Salamat sa inyong tanan mga viewers. Kanang dyan lang po mo pang basa ang mga pangbuhat guys. Kay kanang pwede ra po mo message na sa mga sadjip. Pwede ra po mo mubasa ang YouTube. Karong matubag po na guys ang inyong kuan. Pero di man tanan kay ibawa na gusto ang mga viewers nga raman silang kabuutan. Nay nagpabilin dyan nga 1,000 kapin. So maadun na naman dyan ng 1,000 kapin nga views kay maka points na tada na guys, maka dollar na ta. Diyan salamat ka dun yung tanan kanang mga napabilin paghihapon dani. Na si Papa Idi dari gahigda oh. Kay nagpahuway po na siya na. Ganahan man na siya maghigda dana kay nalagi atbang lagi dari hangin kadyo ba di na kinanglan mag electric pan kay makatipid lagi puta sa kuryente. Ang mga na siya dana to dante oh. Na dana na sa maghigda. Abanan po na sang dante usahay. Ko diyan na sa maghigda na dapat manghinlo na siya diha dapit. Kay anak man na sa maghigda kay makasiber lagi sa electric pan ba. Manang usay kaming duha. Ako dadto ko to ah. Kung malandong-landong na kanang nay kuan ah. Mas nindot man jud dari guys ug puhon makakuan ko guys ana sang buhatan og kanang cottage ba para hindi na magtambay dari. Sa mga to guys, taas na ang video guys. Daghang kayong salamat. See you my next video kay mo adto na pud mi og merkado guys kay mamalit na pud mi og para lutuon ugma.